Guys, mga unta guys. Akong sudan guys, ang palaya guys na iinununan nga kuan kanang sa ngalan aning inununa guys nga gi kuan gi akong gihiwa guys og bulinaw guys oh. Nga unta guys. Nakoy ang palaya guys. Tulay day guys. Tulay gihiwa. Untay lain sudan ani guys, maong kanira gid guys. Ang guys. Lami naman gihapon guys, basta walay lain. Ano man? Bulinaw guys. Oh. Napalit man gud mi kilawon gahapon guys. Bulinaw ang napalit. Hindi kan magsimbahan ng largo mi sa merkado. Nya. Daghan raman guys, wala mahurot og kilaw kay tungad kilo nya duha rami mga on guys. Ibutang sa ref matong giunan namo ganina. Ug ang palaya guys nga salad. Medyo mapait siya gamay. Sudan sa pobre guys. Hiwa-hiwa ron ako din salad giwan ako giluto kaning pampalaya guys. Ako rin siya gi hiwa og gagmay guys tapos bubuan ako sa ininit tubig mao ra guys. Ano lain akong gibutang guys. Dili type ni tatay guys, di siya mukaon nani guys. Mukaon siya og ang palaya guys basta lutuon nga puro lang ang palaya guys. Ayaw niya tong dili siya tong butangan og egg. Thank you for watching guys.